Saan nga klaseng iro? Na. Now. Suka si mukha ko na. No, laka nagbitay ang baba. Inom tubig. Tubig, tora. Tora, inom tubig. Inom sa tubig, ali. Ali, ali. Ali. Tubig ko. Oh, dala. Tubig ko. Tubig na, inom. Inom sa. Hindi balikan niya pagka. Kusin pa. Dara. To, panghimol dito. Oy. Panghimol to, panghimol. Panghilamos. Imong simod. Dato man sa Davao mga idol. Ito man siya dito sa Davao. Baik ayo. Sa Davao na siya tumurisins kanon. Sa Davao na siya tikaw-tikaw. Dagmay sa kaon. Pero dog food siguro na dako nagkaon ay. Animan. Ay, na di na matilok. Di na matilok kuan man yung simod. Bali man. Kinahanglan nga anaon imkat niya kanon. Mayon tag naibahuganan nga kanang matipok ra di tunga ang kuan. English bulldog ini, English bulldog. Bisa magingalan nimo ana? Tas kay na may tango. Tango ba magawat? Ano tango niya? Magawat, magtataja sa magawat sa ano. Oh. Whiskey boy. Toy, nang ko lang na nimo eh. Belum digamit cellphone. Gamit cellphone? English dog bulldog English bulldog. Sige, resek susunod. Ano po tabigo kay maglain ng mong iyan. Skilled day of tago. Man, Bantayan ba? payong aw.